Ang buhatan sa Kumilik padayon gihapon nga nagdawat sa gustong magparehistro para sa 2025 midterm election. Abli ang buhatan sa Kumilik alas 8 sa buntag hangtod sa alas 5 sa hapon Lunes ngadto na sa adlawng Sabado. Sa pagkakaroon ang Kumilik aduna na narehistro nga mokabat sa 6,011 ka individual gikan sa bulan sa Pebrero hangtod sa bulan sa Hunyo 29, 2024 o padayon pa sa pagpangrehistro hangtod kini sa September 30 niining tuiga. Sa natala nga 6,011 ka individual nga nakaparehistro, 2,289 niini ang na-approve nga nakaparehistro gikan sa Pebrero 12 ngadto sa Marso 26. Ang Abril 1 ngadto sa Hunyo 29 adunay na rehistro nga 3,722 nga kinahanglan pa kini nga i-approve o gikatakda nga adunay hearing nga pagahimoon karong Hulyo 15 sa buhatan sa Kumilik nga pagatambungan kini sa barangay kapitan o gingon man sa nagparehistro aron pag-approve sa 3,722 nga bag-ong nagparehistro nga adunay total nga 6,011 ang tanan nga nakaparehistro gikan sa Pebrero 12 ngadto na sa Hunyo 29 sa buhatan sa Kumilik para sa umaabot nga 2025 midterm election. Alang sa DXDD Radio Kampana, ang radyo sa simbahan, WD45 Dudong Barcaminto, Danag sa Dakbayan.